So, hi! Hello mga bay! Welcome to Ate Erin Vlog Bukid! Pasilong sa nakbi kay magkuan sa kuno. Mag-video sa ko. Nindot kayog view. Pasilungon sa ang gwapa kay namo nga angel, oh. Hala kulot. Hala nindot kita naon si. Ganahan ko. Kabalo ka nga I love curry. Ganahan biya kay ko sa kulot si. Bagay nimo. Ilis na lang tabi. Mabi punod lining ako. Oh, pero ganahan ko ging ana. Ay, sus, Ginoo ko. So naana mi sa bukid ni Ate Irene. So di ara pamay na kayo. 3,000 lang ang punuan. Pamay na kayo, oh. Sa mi nangita dehag gabi-gabi. Oh, di ara 3,000 ang punuan daghan eh. Unsa man mangibot na ta. To ay gamay-gamay, to ay cute dito. Oh, pamain-may na kayo. Sa bukid daghan kayo libre ra. O nganong naunsa ang kalibutan nga piting mahala na sa gabi-gabi. Gabi din. Oh. Gabi kini siya. Ala. Topay nangamuyo dito sa daplin. Na may payong dito si. Sige lang. Ay puniminit-initan tas makadyot. Oh sige magluyang sa tagsaging. Kay di ay nay luyangunon. Oh. Nanay luyangunon nya. La magbudbud na ta, maghalop na tag mga dahon. Kay magbudbud na ta, na ay dahon nga walay mga gisi oh. La dako as dag umay. Oh. Tara hala ang butong, nagpungpong ang butong. Ara. Hala na may ukra. Ti Irene, ay ukra ti Irene. Na ay ukra. Tura ang kaukrahan oh. Pero murag bulak pa. Na ay ukra. Mamu po tag ukra. Okra. Dira ang kabukiran mga bay. This is the beauty of the mountain. Wala kanindot. Gimingaw jud ko sa among bukid ay mo ni kuyog jud kong Ate Irene. So man di man ta kauli atong bukid gyud. So mang-adapt sa taglaing bukid. Ay daghang mga luyangunon oh. Oh, nay daghang gabi. Hala sige pamay na kayo. Oh, gusto niyo hagunoy oh, darang hagunoy. Ang tinuod na hagunoy. Ang hagunoy ti Erin, ang ilo sa lubot. Ha? Ang ilo sa lubot. May daghan day. Sus, giamigas ra ba, Chos? Mga atol gina inyong lubot ani. Di ay lagnob. Oh, lagno. Di ay tangad. Aw di ay kuani kugon. Kugon. Kuani kanang Aw, lawg sa nakir. di arang hagunoy oh. Hala, ang dagom ti Irene, my God. Ari to ang post ko. Tanawa una ay okra sila oh. Okra og sili daghan oh. Ah, oo. Wala ni ukra da. Ay okra. Wala oo. Basi pwede tayo makapalit. Oh, sige ato ingon. Ina, Ato ni ingon kisa ka. Suguntan ka mo sa dagay. natanang bunga atong paliton. Wala day murag-wala ko biya bunga day. Naaman, Naa tagsara. talagsaon. Oh, pamay na kayo, tag 3,000 lang ang isang punuan. Oh, ang mga manok ipang-ihaw na tanan manay unod. Iro, tabangi mi. Ala, kadaghang iro. Migo ta ha, toy-toy. Okrahan diri Jin. Ha? Aw. Nay, bunga. Papalita tag okra. Balik na mo. Oh, dikon. Ukra ko do. Ay sus, di aram rin tagbalay. Ay, sus. Okay, ukra oy. Di na kuwag sa magpapa na. Balik na mo. Tanang bunga. Tanang bunga, palito na ko. Pila, mga... Kanang madara ko. Tanang Oh, ay pug apila ng punuan. Ibili ng punuan. Kay para makabunga pa. Sako diri na. Ah, sige. Tagpila ang kilo. Pwede
pwede ka nang siya Sige. Pwede ka ako'y mamupo. Para makapananggi po tagkuan kay wada ta kapananggi. Kami inas. Kaya may kayo dakan na itong. Wala na masahog nila po. Oh, Nanay pinupot eh. Wala pa ikuan man. Nanay ulong kilo. Agay. Ngano ang tibok Bairan halos igagaw nako. Igagaw ni tatay. Ukrahan. Igagaw ni nanay. Katong dili mo po ran? Ha? Mamupo ta ba kay nindot bi experience. Pamay na kayo. Iya na inig. 3,000. Wala kana day maunay biga day. Muna. Oh. Muni pala katungkuan katol. Oh, mauna. Hala, tag 3,000 ang punuan. Oh, sige atong baligyan. Mamunit ta, mamunit. Muguna-una po ko ba, marakog taga diri. Sige, una si. Di ara ang agianan, kalibunan, jud ni. Hala, sige, pamay na kon mo, kay gwapa, mubo, gamay upunan, pero ayaw lang mugdool. Ay lang mugdool. Atong picturean. Ikaw din na nang Wilma. Nag-picture. Biga ni nang Wilma no? Wala. Uy, tag 3,000 ang punuan na ate. Ay, piting mahala. Mahal kay tag... Inday kabkab. Naman day fans dire. Hello guys, welcome to my vlogs. Ay te. Tanaw di kang inday kabkab. Di ay. Hala. Kani makainomdom ko ani ba diri ta magsulat og mga kangalanan. Hain. Ngalan kana ba kanang lapa Ngan anak nang Wilma. lapa. Kalatsuchi aw dili. Uy kanibal. Arapal. Arapal dili lahi ang tawag ani sa amo, arapal dili ninyo. Singan sa inyo ha. Sa amo time sa magkuan sa ako. Tagngan diha ba? Diha na to ipansuat ang mga crush, Mga mga class. Uy, pero kasaran diha mga laki. Hala na. Pisat ang pan. Oh, uy, bata pa nas inday kabkab. hala tigulang na dai ko sa video. Char. Hala. Sagbot. Hagoy, Oy, hello sa ni Ate B kay viewers mo din nako, hala mang hapit sa tasilingan. Hello dai but. Hi te, asa may mo nakita dog si kag dahon? Kanang magtagtabi kog dragon niya kanang mangaon mo. Sige tabi sa mga kaagi. Nya mangaon mo sa imong mga kauban. Lagi isip sa kaulipon sa laing nasod. Pero may kanuna di ka muli. Dili na Dugay na ko kauli, dugay na ko diri. wala ka kabalik. Wa na kay kapoy na si pangsaba ng hagdanan masukot tas tung amo di enta katubag sa ilang atubangan. Hagdanan atong kasaban. Kanaog. Oo, sa kakanaog. Hala, ang ulan no, Ginoo ko. Hala, ka-cute sa mga buungon. Sa diritso na ta. Agi lang mi ha. Salamat kaayo. Ari sa mi nang Wilma oy. Usa gingan ani sa amo nalimot. Buongon nang Wilma unsa na? Buungon ay gagmay. Tay butong, mamutong na ta. Hala, tanaw na ta sa butong. Sabay tulon. Lagi, di na. Maghilak raman sa kahiubos. Mga kaigsuunan. Agi lang miti ha. Di ana ta sa bukid. Hala, gaulan na. Uwan day. Ari day be. Daamang ko'y jacket. Sige. Kani kay di man sa puta maigo tanduhan ng daan. Maigo ra tingali oy. Ya, Ari day. kanira ako oy. Time sa magmaneho ta, kay time sa wa na to kita sa daan. Uy, sa una la, tago-tago din mi dian, mga diani tago-tago mi. Tago lagi kalibunan. Paunahon na to nya. Dayon amo dayong kanang labay-labayon, ana ba among mga igagaw. Sige, tara, padayon. Dayon Padayon sa atong Bukid Explorer. Muni ang bukid ni Ate Irene. Yahani. Yahaning luna. Yahani tanang sagbot. Naidagang alugbati na Ate Irene. La, lugbati Ate Irene Asa man ang tag-iya ani? Kay mananggi ta.
Oh, sa luyot mangibot ta, pilong to punuan. Di ay balanghoy hala. Kung na ay balanghoy ba magpalit ta. Di apa oh, mamalit ta udot ani ti Irene oh. Kani ba? Lami ka ini sa apayon. Kang kuan man ni ka itit, ako igagaw. Isalad ba? Kamunggay ug kamuti. Di dagang balanghoy diri oh. Kahiyo naman sab ko ina unsa baning bilahana ni kay way batasan. Nagbaklight aning kalibunan maka kuan maka taron. Di ay tanglad oh. Ay man. Ara upiting daghana. Daghan tangla dito sa mua day. Oh, di apa. Mangutan ta oy. Kay pres. Hala ka gihimo na masagbot ning tanglad diri. Piti nang mahala sa syudad. Makuha ta ro bugoy magamo dito ato ay daghan dito. Oh, di ara bi kan ibiga ni og gabi gid. Gabi ni. Kani mo'y gabi. Nanam gyud sa dalan ning mga talbos kamuti oh. Hala Ginoo ko kahiun gyud ko. Kalibunan tabi. Dai sili oh. Mo ani ka ako. Dili ta manguha taron ako may mangho. Oh, mamupo ta. Ako'y puput erin. Hala ka na itang bubuan. Ay man. Dako kay ni punuan lubi. Ay man. Ura ay. Hala kahiun ako ti eri di na mada. Ari. Walay tao mo agi. Gila akong alihan di na ko pagiun. Sige bye. Time sa agoy Ginoo tabang.